Kanaguan sa Lapu-Lapu City Schools Division Office, misusi na sa reklamo sa pipila ka mga ginikanan sa mga tinunan sa Mactan National High School nga gihimong rekisitos sa enrollment ang pagbayad og 350 pesos alang sa panapton sa school uniform. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Usa ka clarificatory conference ang gipahigayon ganihang buntag sa Lapu-Lapu City Schools Division Office uban ng Legal Counsel nga si Attorney Marica Ruñez, Dr. Oliver Tuburan, Chief Curriculum Implementer ug OIC sa Division Office, Dr. Sinfronia Berdin, Public School District Supervisor ug ang Principal sa Mactan National High School, Garvin Vilos. Kini human nila masayre ang reklamo nga gipadangat sa Balitang Wisdak sa pipila ka mga ginikanan mahitungod sa 350 pesos nga bayranan sa panapton sa school uniform nga gikatahong gihimong rekisito atol sa enrollment sa Mactan National High School. For purposes of enrollment, dili gyud na siya pwedeng himuon nga requirement ang kanang uniform or any other nga mga fees kay naman tay gitawag og DepEd no collection policy. So during the enrollment period, wala gyud tay mga fees, mga collection nga ginaalaw. Giklaro sa principal sa Mactan National High School nga ang pagpatuman sa bagong school uniform nauyunan man atol sa PTA meeting ug ning pagbukas sa klase karong Hunyo 3 ang ikaduhang tuig nga kini ipatuman. Kini alang usab sa seguridad sa mga tinunan aron dili basta-basta makasulod ang sibisan kinsa sa ilang tunghaan. Daghan mang ni uyon kay for so many years wala ginanausab ang maron. So nalipay sila nga sa pag-abot nako mausab ang uniform. Pero lagi dili maputanan makauyon siguro na maginaing mga reklamo. So wala pa ko nag-expect nga dunay tao nga ang mga uban nga dili sila siguro gusto. Giklaro usab sa principal ang issue nga imported gikan sa Indonesia ang panapton, hinungdan nga sa eskwelahan ra gyud mamahimong makapalit ang mga tinunan. Order basis na siya kay daghan mong klase ina nga kolor sa akong giingin ganiha nga dahang eskwelahan nga naggamit ina nga kolor pero lain ang shade. So sa akong una-una mas nindutan lang ko nga pareha gyud sila og kolor. Pero usahay dili man siguro kuan nga naagi sila ilang option kung gusto silang mo palit sa gawas. Sa karon ng panahon na ni kuan ko nga bahala siguro lain-lain lang silang shade okay na lang. Ang Mactan National High School adunay dulan sa 4,000 ka mga tinunan apan ang bagong uniforme alang lang sa mga entrance o kadtong mga tinunan sa grade 7 o grade 11. Giklaro sa kadagkuan sa Lapu-Lapu City Schools Division Office nga dili compulsory ang pagpasulob og uniforme sa mga tinunan sa mga pampublikong tunghaan ug dili usab kinihimong rekisito aron ma-enroll ang usa ka tinunan. Pero sa giingon nga katong mosuwat si bata o si parent nga dili sila mao na siya mohatag og reason nga si bata di ay di gid sila ka-afford so i-entertain lang ang ilang enrollment pero dili siya ingon nga pugson gyud sila nga kinahanglan mag-uniform gyud mopalit gyud og panapton kay kun dili ka menos so dili gid na siya mapunto diha. Matod sa Legal Counsel sa Division Office, wala pa'y formal complaint nga gisangat sa ilang buhatan, subay ning maong issue. Hinuon bukas usab sila aron dunggon ang habig sa mga ginikanan. Maminaw pud ni sa side sa mga parent kung unsa gyud ang mao nga issue para makakuha gid mi sa two sides of the coin kung unsa gyud siya ang labaw. Uban ni Rinan Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Wisdak.